sa ka. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Bliss. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan, maghihintay ako. At wala nang ibang hahadlang sa ating pagmamahalan. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari. Paunin mo sa iyong pag-alis mga ligaya ng nakaraan. Maghihintay ako. Bakit pa ba kinakailangan na ikaw ay lumisan upang abutin pangarap natin? Ako'y umaasa at natasan na tayo'y muling magsasama. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari. Paunin mo sa iyong pag-alis. Tibay ng damdamin ang pagmamahal. Mawawala ka man dito sa aking tabi. Di ko magpapalit ang ating pag-ibig. Mananatiling tapat sa pangako. Handang maghintay sa gitna ng lumbay. RMN Drama presents Handumanan sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa lagtang Talisay, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Bliss. Engines fall out of sync. Ma, dili ko mosugot nga transfer ko ni muglaing school. Huwa ka na'y mahimo, Bliss. Gihatagan ka na namugdaghang chance ni tito nimo, pero still, maore gihapon nimong gibuhat. Ay, kalma lang. Ma, please. Katawan ko sa kong mga friends kung mahibaw sila nga mag-public school ko. So be it! Bliss, dili sila tinuod nga higala nimo. Kay kung tinuod pa sila higala nimo, dili ka nila itukmod sa kaalautan. Can't you see? First, hapit ka madisgrasya because they forced you to cut classes. Ikaduha, suspended ka for 3 days kay gisugo kanila og pangawat sa questionnaire for the exam. And now this? Retained ka because of your failed grades. Ma! See? Ultimo respeto na wad-an ka na. Mao na ba na ang gusto nimo para sa imong kaugalingon, ha? Whether you like it or not, mo transfer kag lain nga school. Nakasabot?
Attention everyone. We have a new student here. Si Bliss from private school. So I hope you guys will help her adjust. And also, please be nice to her. So, ikaw di ay ang bagong student din, eh? Bisag private school ka pagikan. Ayaw pagpaarte-arte din, eh. Kaya makatilaw ka ginamo. Oh, kumusta ang first day? Dili ko mukaon. Muditso na kong katog. Kasayo pa aron. Unsa man dili ka mukaon? Dili lagi! Kung buhay pa lang unta karon pa. Dili gid unta ka musugot kung mabalhin kog laing eskwelahan. Bliss! Bliss! Bliss, mahiyaw ba ko magasuod? Bliss, unta, dili mo lainos pagsabot sa mama ni mo. Pinangga ka ni mama ni mo. Mong iyan ang gibuhat. Bliss, huwag ka mag-inusara. Ni ako. Bisag dili ko tinuod ni mong amahan, pero pinangga ti ka. Tito, Lately, I've been winning battles left and right. But even with late gid ko ronda. Unsa ba? Wa ba ka magtanaw sa mong giagian? Ikaw man mo inibangga nako. So sa pa din ako, mao ba? Ambira ko na imong mga libro nga gipambit-bit-bit. Unsa ba ang pina? Unsa man na nimo? Di labay. Ta! Tracy! Asa ka? Nga nung mo nang gipanglabay ang mga libro? Oh, Nico? Babe, iya mo ko kung gibanggaan good. Ibanggaan? O ikaw mo inibangga og toyo? Babe, Pasensya ka na ha. Tabangan na lang tigag pamunita ng imong mga butang nga gilabay ni Tracy. Nico, pasagdira ko na siya. May bag mo una ka na lang sa classroom. Nico, Sayang siya. Gwapo unta. Niya ang buutan. Pero, napunta lag babae nga dili masabtan ng batasan. Ay. hoy. May baw ka ni ko nga uyab-uyab mong Nico. Bantay ka lang kinako. Unsa? Hi, girl. Tapos dito eh. Hibaw ka? Na-treat din nato siya sa imong beauty. Mao na-treat din siya sa imong beauty. Labi na kay gibuwagan siya siyang uyab nga si Nico. Unsa? Ita, Mayra sa tuwe. Ika na siya, no? Howard ka na siya din, eh. Sa una pa lang siya kusog kay mambuli. Labi nagtanaw niya nga, di na mo tingog, musukol niya, bulihon niya. Ako bitaw, gibuli mo ko na niya sa una. Pero kung magkagwanta, gisuklan, ginako. Kiyawan lagi. Nalimot ang alis siya nga, bisag mabaya akong feelings, pero lalaki gihapon kong kuswag. Ay, ako na si Mario, but mas mo prefer kung tagon ko ni mag-Mary. Bliss sa di ay ko. Friends sa ta, ha? Sige ba? Please, sini ko ba katong ex ni Tracy? Nga taga-pika seksyon. Sig pangregal mo. Pag-sure, oy. Lagi, no? Samot yung nagkalagot si Tracy ni mo. Kuntahan yung kag maayo anak niya. Ha? Bliss! Bliss, wait! Kanino na? Sa may tuyo ni tawanan ako, eh. Sige, magsunod-sunod. Bliss!
Please, kariot na. Mahimo ba? Buhi ilang ko. Katingalig makitaan ta ni Tracy. Wa naman, mi. Bisan pa. Dili ko gusto nga kontrahan ko niyag maayo. Ilabi na kay classmates ra pagyud mi. Bliss, dili ka ngay mahadlok niya, oy. Kung doon na siya'y buhato ni mo nga, dili maayo, sulti ko, ha? Nico, Please lang. Gusto lang ko magigigala ni mo. nahibaw ka? First time na kong kita nimo katong gibanggaan kong tuyo ni Tracy. Unya, gitabangan ko nimo pamunit sa akong mga libro nga iyong gipanglabay. Nakaingon gyud kong lahi ka. Buutan ka. And at the same time, nakaingon pud ko nga no siya mo imong gipanguyaban. Tingali kay gwapa siya. Pero, nakaingon kong dili gyud di ay basihan ang kagwapa sa gugma. Ilabi na kung bati ka og batasan. Bonus na lang ng kagwapa, oy. Maong swerte kay ko, Bliss, kung imo kong sugton. Unsa? Ngano? Nanguyabay ka na ako? Kinanglan pag yun nga ako nang isulti nimo. Di ba day makita sa kong mga lihok nga nakagusto ko nimo? Nico, Unta, di ko nimo ibasti, Bliss. At agi lang unog tayo mimo kaugalingon nga ila-ilahon ko maayo. Wa bitaw ko magdali. Then go! Sugta dayon. Ay, kahadlo ka ng Tracy, oy. husto ka ha? Uy, ganun dili man. Doon na kay pagbati niya, doon na kay feelings niya. Sugta! Yes, salamat kay Bliss nga gisugot ako nimo. Basta, ayaw lang ba ko pasakitihan, Nico? O Bliss, isaada ko. Panggaon tagi ka. Og di ta ka pasakitan. So, uyab na giday mong Nico? Nangita giday ka gubot, ha? Sige, suway eh. Kay tingalig makakita ka sa timgi pangita. Wa na ko mahadlok nimo. Kung sa unang mga higayon, nagpakahilom ra ko. Karon dili na ko musugot nga daog-daogon pa ko nimo. Oh, see? Pasay mo lang gina siyang suklan. Na, maitoy man gina siya pa. At this karuan, di siya makapanghilabot ni mo o sa inyong relasyon ni Nico. Husto gid ay kaday. Unsa? Sa Manila ka di mo pa dayon og eskwela? Ado ka dito mag-college? Yes, Bliss. Unya, unsa may plano nimo? Undangon ta na lang ni? No, dili ko Bliss. Mahal kay tika. Unya, unsaon man ni? Nico, dagan kay pwedeng mahitabo nga magkalagyo ta. Unsaon na lang kung matintal ka dito? Dili na mahitabo. Suwayan lang gud nato. Dili lang nato unhan ang pangitabo, okay? Bliss, mahal kay tika. Ug di ko musugot nga magkabuwag ta. Nico, mahal sa kayo, tika. Bago ka umalis, hawakan mo ang aking kamay. Sod sa mga katuigan nga LDR ming Nico, tungod kay naasya sa Manila ni padayon og eskwela, dili gid malikayan nga magsige mi kaaway. Pero wa gid mi nagpada. Hangtod nga ni-graduate gid mi sa kurso nga among gusto, ug sa diha nakatrabaho na mi, nagtigom mi aron magpakasal. Karon, LDR na sad mi kay nadawat siya sa iyang gi-applyan nga trabaho para sa laing nasod. Ug para sad kuno, mas makahatag siya sa panginahanglan nako ug sa among umaabot ng anak. Dinhi na lang kutob,
Daghang salamat, RMN. Dito lang ako at ang mga mangyari. Paulit Mao kito mga higalang kaagi ni Bliss nga taga Lagtang Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan. Maghihintay ako. hintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako at ang mga Ang maong kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sugid ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address na lang na ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. mga buti.